everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of fortune. Pero gusto ko maminaw nimo. Unsa man kinahitabo? Sulti ko sa tanan. Dili lang ko ma-file og rape, attorney. Wa ko rape pa ni Ryan. Ha? Okay. Hilak lang una. Ipagawas tanan. Inalang ko kung ready ka nang musulti. Ready na ko, attorney. Ay lag ata kung dili ka paandam. Dili mo ko busy karon. Willing ragi ko nga maghuwat. Dili, attorney. Gusto lang ko nga mahumanan eh. Okay. Sige, sulti ko sa nahitabo. Tanan gyud. Okay, attorney. Sige, paminaw ko. Oh, Mao to'y nahitabo, attorney. At least mao na akong ma-recall. Wa ginahitabo nga rape. Wa ko niya pugsa. pero may take advantage gyapon siya sa sitwasyon tungod kay hubog ka. Mao na, attorney. Ug mao na hinungdan nga dili sa nako si mapasaylos na hitabo. So, unsa may final mong decision? Dili ko mo file og rape. Pero mo file kog annulment. Uy, nga naman. Klaro atong rape kay hubog siya? Siya na mismo ang miingon nga wa siya grape. Kang, Pero, yung ipadayon ang pag-file o annulment. mas maayo unta tong rape. Aron mapriso gitong animal. Oh, Pero sige na lang. Ang importante nga dili na gid siya makigbalik. oh. Ngano ka? Oo man. Lain magug tinan-awan ako. Ay, wow eh. Mm. Sige, di na ako magdugay. Okay. Wait. Mm. Kining, anilan di ko matuog karon sa mansyon. Hmm? Tingalig matinga si Irene ba? Nganon, di ko anhi matuog nga karon pa magpakita din ni balik. May bawo na siya sa tinuod, oy. Ha? Masay, Nasakpan ako niya. wala ka musulti na ko. Ay, nalimot na lang sad ko. Kung mao, Ay, kabalaka. Apil na siya sa atong secret. kung mao, wala di rason nga mo stay pa ko din eh. Welcome naman gihapon ka din eh. Pwede naman gihapon ka nga ani matuog panagsa. No, thanks. Adto na ko. Amping mo. Oh, Kang, mas mayon ta ito rape aron mapriso gitong animal. Pero sige na lang. Ay, ang importante nga dili na siya makigbalik. Dili ka, tumboy si Angel. Nag-overthink ra siguro ko. Nabilong lagi siya sa pipila ka mga tao nga overpossessive sa ilang mga friends. Dili mahitabo ka tumboy si Angel. Dili. Naglugaw ko. Basi ganahan ka. Salamat, Angel. Um, Sorry ha. Saan sa man? Wa ko mosunod sa imong advice nga mo file og rape case kang Ryan. Okay ra.
Ako rang isend sa email ang akong resignation. Dili na ko mo report sa opisina. Oh. Wa na ko'y naong nga iatubang sa akong mga office mates. Sigurado man gyud nga ila kong sukit-sukiton. Sungugon. Nahibaw na gud silang tanan nga buwag na mi. Unya nahitabo pa to gabi nga nagkuyog mi. Wa ko mahibaw unsaon unya nako sila pagtubag. Irene. May concern lang ko. Bahin sa unsa? What if Unsa? What if mabuntis ka? Oh. Sa imong buhaton? No. Imposible. Wa man gani ko mabuntis nga nagtipon pa mi klaro. Pananglit lang gyud. Kay according nimo, pareho man ka mong way problema. What if sungugon gyud ka sa higayon? No! Oh. Sorry. Sorry, Angel. Wa na ko tuyo ang maning ka ko. Palihog lang ayaw paghiskot, ana. Okay. Sorry sad nga nakauna ko, anak. Sige na. Tiwas na diya kaon. Biyaan sa tika. What if mabuntis ka? No. No. My God. Dili lang unta na may tapo. Dili lang unta. Sorry nga nalangan ko. Huwag ba kalikay sa traffic? Okay na, attorney. Kumusta naman ka? Nakasa ako, attorney. O gani, naibaw ka ba nga pwede kang filean og rape case ni Irene? Naibaw na di ka, attorney? Oo. In fact, dito ko gikan sa mansyon. Oh. So may plano nimo? Mangayo ko niyo pa sa ilo, attorney. Ay kabala ka. Dili siya mo file og rape case. Oh. Pero mo file siya og annulment. Oh. Ug dili ka makabasol niya. Ipahimos man ka. Attorney, walang gid ako malikay. Sakta ko. Wa man ko'y problema, Ryan. Si Irene ang angay ni mga sultihan, ana. Mangayo ko pa sa ilo niya, attorney. Kung kinahanglan nga muluhod ko atubangan sila opisina, ako nang buhaton. Ano man? Aron mo samot ang kapungot ni Irene di mo? Oh. Kung mag-iskandalo ka, hopeless case na gid ka. Bisan gamay, wa na gid unya mahabilin nga paglaom nga kaluy-an ka pa ni Irene. Pero, attorney, di ko gusto nga maanal ni. Pues dubliha ang paningkamot. Kung mangayo kag pasaylo, ayaw ipubliko. Nakasend ako resignation letter. Okay. Angel. Mupahawa na ko din sa mansyon. Ha? Uy, Muani raman gihapon si Ryan. Maangin pa unya kasi ang pagsamok-samok. onya? Ang annulment case? Moto nga ra ko kon kinahanglanon. Kuyugan na tiga oy. Asa makagusto mo ato? No. Oh. Gusto lang una ko mag-inusara. Sabta lang una ko, Angel. Okay. Pero, Ayaw ka balaka. Dili na ko putlo ng atong kontak. okay. Irespeto na ko ang imong desisyon. Salamat, Angel. Pero, may lain pa rin kong ihangyo. Unsa man? Kunain man ninyo ibutang si Rona. Buhiin na ninyo siya. Mas maayo nga madistract si Ryan kang Rona. Og dili na kayo siya makafocus sa pagsamok-samok nako. Oh, may tao. Karon ka lang. Inigsuot ni mo, Rona.
Puspusan dayon ti ka ni ining brass nga estatwa. Pahala nag-unsay sunod nga mahitabo. Angel! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.